So karon guys, bali pinakalit ra nga prank guys. Kung lula guys kay gibanan niya ako gagawin guys, talibang isa guys. Tapos prank mo to nga lisod kog hinga. Tapos tao to yung sa reaction niya. Dut. Guys, tabangis sa umi. Prank mo sa lula ba? Prank mo sa lula. Yan to, lisod kog hinga ba? Di ba sa'yo ko. So kitawag na ako igagawa na ako guys. So nasa diri. Sige lang. So nasa diri guys. Tapos siyang akong kwaon nga gani stuntman. So shoutout na lang no sa may tabo kung sa reaction sa akong lula kay ako lula ba guys kay sige dali to dali to magyaw-yaw. Dali may blood niya nang mabalakaon gito. So bala na to ni pagabot niya kay prank mo siya. Dali di ba na magbanyan yung gagawin ako na libang. So siya magatig-atig siya sa gano guys, cellphone guys niya. Pag mingon ako nga mo ning agdot, mo ato na sa diri. Lola. Mana kalibang? Bentuk niya ito. Nah, ni. Pinakalit rin eh. Sarap. Tapos kaya dito na. Nasugin nga siya. Hindi lang. Demonyo kini guys. Katatok. Ha? Katatok po ito. Naman ako. Ay, siya bakit? Lorecho ka. Ay, ato sa kamera ka. Nay. Katawag na siya. Ay, siya bakit Lula? Ha? Parang mas Lula. Ay, smiling. Oh, ay lang katawa ha. Ha? Uy, sagot ka. Magaw. La. Di ba? Minsan ingat. Ha? Minsan ingat ka di ba? Ano man? Bot. Ha? Minsan ingat. Doy! Doy! Ay, pag ginana, Doy! Nandiyo ka rin, ay, pagduko! Nandiyo ka? Sabi nga eh. Ay, lagi pa ito palabi upuan. Pangurugi ko. Ayaw, sandig pa, sandig. Ayaw, pagpuan. Halabi! Kiak ning naong ane! Gara ka na! Tradisyon! It's a prank! Na-prank si Lula guys! Na-prank si Lula guys! Na-prank si Lula guys! Ayos! Uy! Naigo na! Sabi may nganin mo la! Sabi may nganin mo! Sabi gini mo na. Bilog, Jay! Na-prank na to siya guys. So, mana si Liam Mini Vlogs. So, kasabuat na to siya guys. Bali nagtanaw siya kina na Lola Windang. Lola Windang na siya guys. Tanaw siya Lola Windang. So, i-prank na to si Lola guys. Shout out kay successful. Pinakalit ra nga prank.